Gibalikan sa mga otoridad ang girondang panimay sa barangay Alang-Alang sa Mandawi City nga gituho ang scam hub. Ano ang report ni Nico Sireno? Mutulo ka simana ang nakalabay dihang girumbo sa mga otoridad ang apartment unit sa barangay Alang-Alang, Mandawi City. Pinanguluhan sa taga CIDG ang ronda sa giingong usa ka scam hub. Una niini, nakadawat sila og reklamo sa usa ka babay nga gingong nagpakitabang kay gipapugos pagtrabaho ug wala na makagawas. Moabot sa siyam ka mga Chinese nationals ang naaresto. Samtang kagabi, subling gibalikan sa mga otoridad ang maong lugar. Hinuon ang target nila ang mga ekipo o gadgets aron masusi nila ang sulod niini aron makatabang sa kaso ug sa investigasyon. Gibutangan itong tao waiting for the cyber warrant. So muna yung term na ilang gigamit. So I'd like to commend si IDG, of course MCPO in coordination with MCPO and RACU 7. Warrant to search, seize, and examine computer data. So we will make a return to the issuing court. And then these seized items will be subjected for forensic examination. And kana ma'am, wala to na to ang result Matod sa mayor, wala hinoy bag-ong nadakpan ning pagbalik sa mga pulis sa lugar ug gipapostingan naman kinidaan og pulis human maronda ni atong miaging mga simana. Samtang gibarugan ni Uwano ang tinguha sa pagpagawas niya og executive order. Kabahin kini sa paghingusog sa inspection sa mga establishmento ug bisan sa mga komunidad aron kapugnan kung unsa may mga binuang kundo naman. To avoid na mahitabo itong pagbalik in the future. No, maraming ginatong mabuhat o prevention pero para sad ma-discourage ni kaning mga elemento na ingon ani na dili musud sa syudad sa Mandawi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sireno, Balitang Bisdak.